kay Brad. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit no namong Amahan, una sa tanan, magpasalamat kami sa mga gasa nga imong gihatag kanamo, material man o espiritual, nga mohinungdan nga niya kami makahimo gihapon ni ining gimbuhaton sa pagpalanog sa mga kamatuoran nga gitudlo sa imong simbahan, nga sa karon daghan kayo mga pagtulunan niini nga kung dili masabtan mao'y hinungdan sa panagbahin-bahin o kana mao nay among nasinati karon. Mao nga sa gihapon kami imong mga anak nagpagkatakus nga mahimong instrumento sa paghatag og mga tubag, mga katinawan, kahayag niining tanan sa paglaom nga unta manumbalik ang paghiusa sa imong mga anak dinhi sa kalibutan. Kini tanan among gipangayo o gipasalamatan sa ngalan gihapon sa among Ginoong Jesucristo nga imong bugtong anak, among manluluwas, uban sa panabang sa mga anghel o mga santo sa langit, sa among inahan, Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat kay Brad, no, sa mo ang pagkuan sa pasyon ng pagampo. Sa ngalan gihapon sa atong mga kauban sa Catholic Faith Defenders, Dipolog City Chapter, uban sa atong advisor Atty. Miguel L. Abbas, nga wala karon, no, kay naay lakaw. Nga ato ang pagpasalamat gihapon, no, sa ato ang mga nagpaluyo nining atong programa, ang atong mga kaparian sa Diocese sa Dipolog, uban sa ato ang obispo, Most Reverend Severo K. Ermari, sa iyang mga kuraparoko, dinha sa Sikayab, no, ang Paris Administrator, Reverend Father Ramil Kurong, o iman usab ang Parochial Vicar, Reverend Father Ernesto Arances. Diha sa Galas, ang atong kuraparoko, Monsignor Atilano Tabaranza, o labi na gyud diha sa Torno, Reverend Father Albert Bail, sa Gulayon, ato ang Paris Administrator, Reverend Father Ayan Kahayag, o diha sa Ulingan, Reverend Father Milvin Ugop, sa Santa Palomina, Reverend Father Cesar Tinga. Ato ang Vicar General, Monsignor Joel Monte de Ramos, o mausab ang Rector, no, diha sa Coriesos Seminary. O sa mga mandated organizations, mga movements, ministries, o mga chapel presidents sa ato ang diocese. O labi na gyud sa cathedral, no, usab atong isgutan pod nga si Reverend Father Mario Beltran Patangan, Reverend Father Wilson Lagari, Reverend Father John Michael Redira, Reverend Father Benvenido Amoy. O labi na gyud sa mga biblical apostolate, no, mga Catholic Faith Defender. Kini atong programa mga igsoon inyo gyapon kini nga madungog sa inyong mga radio sets sa 981 AM band, 94.1 FM band, pinagiusab sa DXDR RMN Dipolog sa Facebook o sa YouTube sa RMN Dipolog o ang CFD Lanog sa Kamatuoran. Og labi na gyud sa atong mga igsoon usab day, no, may gabi ipod sa atong mga igsoon nga mga dili katoliko, no, nga naminaw og sincero sa pagpaminaw sa atong programa. Sa ngalan gihapon, no, inyong ubos nga sulugoon, Brother Nicolay. O ato ang hisgutan ron ang happy fiesta po di, no, sa mga nagsaulog karon sa labi na yun nining ato ang dako nga kasaulugan po sa simbahan diha sa Cebu, ang the Feast of Santo Niño, no, ang Santo Niño. Muna og sa kinatsila pa kaning pulo nga Santo Niño, kinatsila man ni og sa Binisaya pa balaan nga bata, no, nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Unya daghan ta maisgutan akong ihatag ni Brother Silver pag-una aron mahisgutan ning mga hisgutanan dayon mudawat pud ta og mga pangutana unya dapit, no. Akong ihatag nimo Brother Silver alang sa mo ang ipaambit. Salamat Brad Nicolay.
manubag sa taog mga issue nga atong na monitor kaganina. Dayon ay din ta mo hisgot o mahitungod sa kasaulugan sa atong kapistahan karon nga dako, Senior Santo Niño. Okay. Now, kaganina sa ako lang madumduman nindot untag akong nasulat para ma-outline Nikolay, nagyug ko kahigayon, naging dali-dali, pero taman sa madumduman lang, no? Okay. Ang purgatorio medyo naisgutan ni basa o usa ka tudling nga naghisgot lang og duha langit og impierno. Pero ang atong pagpamatuod gud nga naay purgatorio dili man katurang bersikulo ha. Kanagong magtuon ta og Biblia, tibuok gyud. Manay understanding the scripture mo yung kag in context sa kinatibuk-an. Kay kung magpugnit lang kag usa lang ka bersikulo, mahimong dili pa na siya mao ini cross refer na sa laing bersikulo pod. Pananglit anang mobasa kag tudling sa daang kasabutan. Sample nga gisugo sa Dios o gisugo nila ni adto nga mupatay ka og hayop. Isip kabayranan sa imong sala. Pwede nimo nang kutloon. Pag justify sa usa ka tinuhuan ba nga gi-practice gyapon na. Pero ining kutlo sa bag-ong kasabutan dili naman na. Ngano man kay ang katumanan ana mao man tug kamatayon ni Kristo. Mao na nga gibawal na sa bag-ong kasabutan nga subli-sublion tong dugoon nga halad. Kay giusa man to ni Kristo siyang kamatayon, Brad Nicolay. So mao na nga tibuokon na to ba? Tibuokon. Now ang pag pinpoint na to nga naay purgatorio, pugne taglaing sitas. Pananglit sa 1 Juan 5:16-17. Naghisgot diha nga dili man nagsama ang gibug-aton sa sala. Di ba? Naay sala nga ikamatay sa impierno, naapoy sala nga dili ikamatay sa impierno, with emphasis na ni. Nga pwede pa ikaampo. Nakaron pananglit, hiabtan sa kamatayon ng maong tao. Unya ang iyang sala kanang gihisgutan sa 1 Juan 5:16-17 nga sala nga dili ing ka-impierno. Asa man siya ibutang? Alag-alag langit. Ang langit din naman kinahanglan magampo kay luna naman. O limpyo tanan dito. Na. Niya na may sala kuno sumala sa 1 Juan 5:16-17 nga dili ing ka-impierno. Asa man siya ibutang? Tulog karon kay na no, then dagi kuan na interpretation. So kung tibuk o na to pagtuon ng Biblia, dili magsilbi ng langit rag impierno. Di ba? Kay saan mo pagtubag anaron? Alang-alang ipariha sa impierno. Dili na po hustisya ang Diyos na. Di ba? Klaro man nga, ikaampo pa. Mosulod yun ang doktrinas katoliko dahil diha. Ya, dili po na ingnon nga kumo ang litra, dili mabasa, dili tinuod ang substance. Kay peras naman na sa Trinity, di man ta kabasaan sa Biblia. Pero ang substance, ang ipasabot, essence na sa Biblia. Ang usa ka Diyos nga nasa tulo ka persona. Unya, kung mubasa ta sa 1 Corinto 3, 14 hangtod sa 17, gahisgot diha o ganti, nga, siyempre, sa may ganti na to, langit. Then, gahisgot po diha kalaglagan sa 17, impierno. Pero, sa 15, 1 Corinto 3:15, gahisgot og nakabot gihapon ang dag-anan, kaluwasan, pero by a purifying fire. With emphasis na niya. Sa yun naman nabasahon, 1 Corinto 3:14-15. So, gahiskot diha og tulo. Ganti, nga maong langit, sa 17, kalaglagan, impierno, kanang sa 15. Unsa man na siya? Unsa man itong hingalan, ana? Linisanan. Kay, nakabot man ang kaluwasan, pero giterminuhan niya daw nakaikyas sa kalayo. So gi-purify. Pero dili man na may atong topic yun, ato lang in passing kay daghan matang isgutan. So ingon na. So sa tema unya nato sa purgatorio, ato nang i-discuss pag-ayo Brad Nicolay.
Wagi no. Na kay pasumbay ato Brad Nicolay? Nindot kay ito no, imong nahiskutan na bahin sa purgatorio no. Muna nga ang buruganang simbahan nga dunay itawag og purgatorio tungod sa hostisya. Mo nga imong giskutan no. Dahil gani kung atong kutloon ning daang testamento, doon nagipag-ampo no, alang sa nangamatay. Naa diri sa Old Testament sa 2 Makabeyo kapitulo 12, no, 2 Makabeyo kapitulo 12 bersikulo 43, no. Atong basahon no, 2 Makabeyo. Nga nagisgot yun 43 taman sa 45, naghisgot yun bahin sa pag-ampo alang sa mga nangamatay. Munang dihan ato makita maigsuon nga doon nagipag-ampo no, para sa mga nangamatay. Nagkinahanglan gyud og pag-ampo ngadto kanila. Muna nga dako gyud na siya nga kini ang gamit ba no sa tao. Kay og di ta mag-ampo kita ra bang tao Brad Silbert, dili ra ba gyud ta ingon nga perfecto no. Mintas buhi pa ta dili ta perfecto, unya naagid tay mga lapses. Muna nga mag-ampo ta para niya makatabang no. Atong basahon. Okay. Sige. Okay, pwede ka insert. Hinoon Brad Nicolay sa ilang side wala man nila gidawat ng Makabeyo. Pero napod nun tayo separate topic ana nga that is part gyud sa atong Old Testament no. Kay pinagig mga konsilyo man na gideklara. O pinagig mga konsilyo, another subject po no na kanang pag-reject nila ana no. Pero kita Katoliko man ta, that is part sa atong kanon. So we can justify sa atong pagtuo by our canon no nga naa ng Makabeyo. So naipag-ampo alang sa mga nangamatay. So kinsa may gipahinungdan ana alang-alag langit nga luwas naman to. Alag-alag impierno nga impierno di naman to matabag-ampo. Sige Brad Nicolay pala yun. Okay, no, itong hisgutan sa 2 Makabeyo kapitulo 12 bersikulo 43 no. Taman sa 45 atong basahon. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niya mga tawo nga mikabat og 2,000 ka salapi nga plata. O gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa kahalad alang sa sala. Si Judas naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw o sa unta kabutang nga binuang og walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Nining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Mao na nga naagid sa mga igsoon unya sumala para ba ni King James version nga 1611 73 books na ba na pula siya no? Yes, Brother yes, Nicolay. diba? Dayon, okay, doon nga Brad. adto na diretso ta Nicolay kay mo is good para batag Santo Niño. Okay. Okay, pili mo diretso na lang tao. Sa di ato sang ipadayon ang katong pagtubag no. Ay hata mo diretso sa Santo Niño kinaapat ay mga 15 minutos no. Oo. Now nagisgot po og sugo nga mopaingon jud sa igpapahulay. Gibasa ang tudling mausab ba ang sugo sa Dios? Ikutlo ang tudling dili. Pero atong i-qualify kay kinigong mutuon lagi tag Biblia tibuk-on na to pagtuon. Kay kung maghisgot ko tag balaod sa Dios diha sa Biblia, mga pagbansay, dili man gud man nagsama dihang balaod nga gisgutan na ay ceremonial, disciplinary, moral or divine. Unsa may gipasabot diha nga balaod nga dili mausab? Kay kung mayong kag tanang balaod diha nga mabasa sa Biblia dili mausab, dili ba na mao? Brad Nicolay. Gani sa Hebrehanon City 12, Brad Nicolay palihog kuno kog basa. Hebrehanon City 12 unsay mabasa diha? Okay, ato sa tanaw no. Hebrehanon City 12. Hebreo kapitulo 7. Oh, yes. Versikulo 12. 12. Kay kon ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod.
Oh, naghisgot diag dunay bagilis ug balaod diri sa King James Version. For the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law. Naamaligi pag-usap sa balaod. Ug unsang balaod ra pong gipasabot ani? Now, nakasigurado ta ni Kulay dili ang mga moral essence of the law. Sama ng ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksi og bakak sa imong isig katao, dili ka magbaton og laing Dios. Inana mo nang dili ka magbaton og Dios. Di ba? Akusahan lang po lagi ta nga hasta atong mga larawan sa mga santos, mga Diyos bukino. Pero dili na may atong kanang, that is separate po na siya nga topic. Now ato lang nga naagay balaod nga mausab. Nga unsa may balaod nga mausab? Siyempre, ipasabot na ni Pablo, gihulagway na diya sa Kolosas. Mahimo bang basahon ni mo, Brad Nicolay? Kolosas 2, tudling 14 hangtod sa 17. Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 14, taman sa 16, no? Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari o mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan pinaagi sa pagdala, kanila ingon nga mga bihag, nga nagsunod kaniya sa iyang pagpasunding sa kadaugan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon o bahin sa mga adlaw nga balaan. Di pagka mo padayon, Brad Nicolay, unsay ingon ni Pablo diha, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa kanon o imnon o bahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Oh, ato nang ipasabot, no? Gahisgot diha o si Pablo og mga ceremonial law nga gitapos ni Kristo sa krus. Unsay gi-apil kay diha pagkaon. Then gi-apil ang Sabat. Di ba? Mao ni atong i-explain, ipatinaw sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Nganong gi-apil ang Sabat diha? Nga kanang Sabat naa man na sa moral law na pulo kasugo. Di ba? Yun sila nga, way apil ang weekly Sabat, ana, kay nana sa moral law. Ang moral law dili mausab ni ingong kabiritas bitaw. Pero kung ayuho na tugtuon, kanagong Sabat, double essence. Bisa ka ng weekly, dili itong yearly, no? Nganong nga ang weekly Sabat, duha ang elemento ana. Ngano man, kay kung basahon yun ang pagmando sa Sabat, giingon dia, unom ka adlaw, mo trabaho ka mo, og sa ikapito, pahulay, adlaw ang igpapahulay. Now, kung kana lang mo atong basahon, wala maghisgot dihag unsang adlaw ang unang adlaw sa trabaho. Igo ramang giingon, sa unom ka adlaw mo trabaho ka mo og sa ikapito pahulay. Oh. Kung mo gamit ka kalendaryo, then musugod ka unang adlaw simana, siyempre ikapito ka adlaw simana, Saturday. Pero ang pagpadayag sa balaod, wala maghisgot og unsang adlaw gyud ka musugod og trabaho. Igo lang gaingon nga, sa unom ka adlaw mo trabaho, ikapito pahulay. Now, kung muadto ta sa daang kasabutan, na nila gipatunong. Ilara pong gisunod ng unsay kalendaryo na, nga musugod og unang adlaw sa simana, nga Domingo, mo nang ikapito Saturday. So kung ato na siyang ayuhon og sabot, seremonyal ang pagpatunong sa adlaw. Ang moral sa igpapahulay nga ikapito na siya human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Di ba? So, mao na. So, kung mudagan ta sa atong panahon karon, pwede man natong maingon nga kining Domingo nato nga day of worship, ikapito gyapon eh. Kay kanus aman ta musugod og trabaho, dili man Domingo, Lunes man. So ikapito nato Domingo. Mao na nga sa Catechism sa 1166, giingon, akong basahon na, Catechism 1166, by a tradition handed down from the apostles, which took its origin from the very day of Christ's resurrection, the Church celebrates the Paschal mystery every seventh day, which day is appropriately called the Lord's Day or Sunday.
Tingali mo ingon sila nga pataka raman na inyong katikismo. So man yung unang adlaw sa simana, di ba? Domingo. So ikapito Saturday. Oh, di ba? Now, lahi mangunang mo yung kag unsay unang adlaw simana o unsay unang adlaw sa trabaho. That is different, Brad Nicolay. Kaya kung mo ingong kag unang adlaw sa simana, specific, Domingo. Pero mayroon kag unang adlaw sa trabaho, depende. Hugon sa adlaw at mo sugod og trabaho. Sa napulo ka sugo, wala gaisgot diha kung sa adlaw jud ka mo sugod og trabaho. So mao na nga seremonyal ang pagpatunong sa adlaw unsang adlaw at mo sugod og trabaho og kay seremonyal man kay wa man agi specific das balaod mo ng seremonyal bud ang pagpatunong sa ikapito. So di ta mo lalis nga ang Domingo unang adlaw semana. Pero kung mayong kag unsa may kapito kung musugod og Lunes, Sabado ba? Dili. Domingo gina. So, mo ni gipasabot sa katekismo nga ang Lord's Day nga Sunday fulfillment of the Sabbath. Katumanan. Kay katulaging karaan ni Lisdan man. So mao nang giisgutan ni Pablo ang Sabat diha nga giapil niya sa seremonyal kay dunay mausob anang nga elemento ang pagpatunong. Mo bitaw da sa Hebrehanon 4:8 nagisgot naglaing adlaw sa pahulay. Ug mo na diskubriho nato. Di ba? Dayon ni argue siya Brad Nicolay nga sa maday nang nabatasan ni Kristo. Gani murag gi-implied nga katong 4:16 sa Lucas. Ambot og kita bay gipasabtan nato. Kung kita may gipasabtan nato, atong i-correct, no? Nga wala ta magtudlo nga kanang Lucas 4:16 Domingo na or unsang adlaw na, Saturday yun na. No? Di man ta mulalis ana. Kay ang Jewish Sabbath Saturday man yun. Dayon so pag abot ni Kristo sa wala pag yun hingpit mapadayag yun, ma-practice ang kanabang tibuok baruganang Kristiyano. Naa pag yun, gi-practice pag yun ng mga Jewish custom Brad Nicolay, no? Oh. Tinuod nga, girespeto ni Kristo ng Jewish Sabbath. Kay sumala sa Mateo 5:17, wala mo ni si Kristo sa pagguba sa balaod ni Moses o sa daang kasabutan. Tumano na, pero na ay termino na. Kay di man ta makaingon nga ang daang kasabutan hangtod sa hangtod. Oh. Ang daang kasabutan gitapos ni Kristo sa krus, di ba? Mao na nga balaod tanan sa daang katabutan giwala gitapos ang uban gipang ilisdan sama anang tuli gani kung moadto tas Kolosas 2:11-12 gipasabot ni Pablo bautismo naman na palihog ko kog basa Brad Nicolay anang Kolosas 2:11 ug 12. Kolosas 2 sa itong verse 11 ug 12. 11 ug 12. Gituli kamo diha sa inyong pagkayo sa kaniya. Dili sa tuli nga hinimo sa tao, kundi sa tuli nga iya ni Kristo. Nga mao'y timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom nining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, o sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinagi sa iyong pagtuo sa gahom sa Diyos nga nagbanhaw kaniya. Sa King James Brad Nicolay, circumcision of Christ ang baptism gi-implied pasabot. So mao na. So bali mo na po ni mga pamaagi nga ang bunyag pagpanglimpyo. Yes. No, kay katong tuli pagpanglimpyo man sa correct. Di ba? Oh, so mo na fulfillment sa tuli ang bautismo. So ato apod ang fulfillment anang Sabat katong karaan landong matud pa ni Pablo no katong sa Kolosas 2 landong siya do man to so naa na gipaabot nga katumanan ang fulfillment ana kung tuon ka sa katekismo kanang Lord's Day nga Sunday kanang gihisgutan ni San Juan sa pinadayag 1:10 kanang nagingon siya nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo nakasigurado ra ba gyud tang Domingo na ngano kay sa exegesis gud ana si Juan kung magsulat, basta Saturday iyang gipasabot, Sabat yun na iyang terminology ng gawion, Brad Nicolay. Pero sa versikulo 10 sa pinadayag 1, lahi iyang gigamit Lord's Day. Dahil dagang hubad nga gahubad ang nag Domingo.
niya nakasigurado gyud kong Domingo na kay ang iyang disipulo nga si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioquia, nagsulat nga iyang gi-distinguish ng Sabat nga gipunting Saturday og Lord's Day nga lahi na nga wala nang gipasabot Domingo. So ang disipulo niya nga si Ignacio mo corroborate ang iyang pahayag nga ang gipasabot ni Juan sa pinadayag 1:10 Domingo. Kay kung imong sabton ba Nicolay, disipulo gud siya. Sa ato pa, hibalo si Obispo Ignacio sa gitudlo ni Juan. Both nasulat o wa na masulat. Sa tradisyon, mo nang butang moingon ta nga, kanaagong pagbalhin gikan Sabado o Saturday nga tus Domingo, dili yun na mabasa litra por litra sa Biblia. Gani, na may video ana, nga sige na yung balik-balik tanawa na, katong nalimot ko, obispo ba to? Nga iyag yung nag-ingon siya nga, dili gyud mabasa sa Biblia, kanang pagbalhin gikan Sabado o Saturday nga tus Domingo. Di man gyud na mabasa, litra por litra. Kay ang pagbalhin gyud ana na mabasa o makita sa tradisyon. Oh, sama atong gisgutan ni Obispo Ignacio. Si Pablo nag-ingon na daan ana nga dili tanan nasulat ang ilang gitudlo na ay binaba na lang, no? 2 Tesalonica 2:15. Si Juan pod sa 21:25 gihisgot siya nga sa buhat lang kuno ni Kristo dili tanan nasulat. Oo, sa may buhat ni Kristo manudlo og magmilagro. Nga dili kuno tanan nasulat. Oh, so ang nakahibalo ana sa mga wa na masulat, siyempre katong pundok nga na-connect yun sa mga apostoles. Di ba, Brad Nicolay? So, mauna nga kanang pag-determine nga na Domingo na, kung bukis ka, kung sula eskriptura ka, dili yung ka maka-appreciate sa Katoliko. Maka-appreciate ka sa Adventist. Ilang pangkutloon tong pag si Kristo nagbalik-balik sa Saturday. Oh, dili yung ta musupag, ana, kay sa footnote sa katilingbanon nga Biblia sa Book of Acts 11:27 ba to o 17, ang mga kadagkuan sa mga Kristohanon nagpakahudiyo pa. Dahil mga pagbansay sa mga Hudiyo nga ilang gi-practice sama ng dili pagkaog-dugo. Pero ang uban gihinay-hinay na nilag usob nga panalitan kanang hintil, isipong mahugaw. Pero sa Council of Jerusalem, ilan ang giklaro, dili na isipong mahugaw. O kanang tuli ganit, dili na pabugat, gi-require. Kay kung atong ayuhon nagtuon, dili lagi na nga Christian nga sugo. Gipasabot ni Pablo sa Colosas 2:11-12 nga bautismo na ato. O, pero ang pagdili sa dugo, Jewish custom gihapon nga ilang gitudlo, pero wala gibase sa New Covenant teaching ni Jesus Christ. Kay si Jesus Christ galig manudlo, mudagan tas gospel. Si Jesus Christ wala magtudlo nga ipadayon ng kosher law. Ang gipasabot ni Jesus Christ nga kahugaw nga likayan gyud nato diri sa New Testament, kanang kahugaw nga gikan sa sulod nato, gikan sa tao. Dili nang isang sang sa baba, kanang sa Marcos 7. So, moingon ta nga sakto ba tong pagdili nila sa pagkaog dugo sa buhat 15:29, valid ba to? Valid because of their authority, kanang binding and loosing. Tagaan man sila gahom, ang inyong idili drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, otoridad sila. So, kung doon na mga Jewish practice nga ilang ipadayon, valid doon na sa ilang panahon. Pero how about karon? Nga ang authority sa mga apostoles mabasa sa mga obispo sa ilang successor. Through kanang gitawag natong succession of authority, apostolic succession, Brad Nicolay. Kay ang prinsipyo gud, Brad Nicolay, ang gahom sa mga apostoles mapasa na sa ilang successor para sa lugar na sa imong katigayunan, Nicolay Pananglit o minyo ka, mapasa na mapanunod sa imong anak. Ang authority pod sa mga apostol mapasa na sa mga obispo. Yes. Okay, nasa buhat 1:20, ang katungdanan kuno mabakante dunay mapuli. Na ang gahom sa presidente Nicolay mapasa sa mosunod nga presidente. Gani sa King James Version buhat 1:20, ang termino galing gigamit anang mupuli sa katungdanan sa apostol. Giklaro sa King James bishopric, karaan, archaic word sa bishopric. So ang successor sa mga apostoles mao na mga obispo.
So, kato si Obispo Ignacio, disipulo man to ni San Juan, so kasaligan si Obispo Ignacio. Gani, usaman to ka na martir si Obispo Ignacio, Brad Nicolay. Mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kay ni Ellen White. Nga naman, kay si Ellen White, disipulo yun ni San Juan. Nakahibalo si Obispo Ignacio, ugon sa tong wala na masulat sa mga apostol nga gipaagi na lang tradisyon, Brad Nicolay. Para sa anang pagtawag sa iglesia o Catholic, gihisgutan na ni Obispo Ignacio. Di ba? Ay, kung way gibasihan si Obispo Ignacio. Nakasiguro gyud ko nga naa siya gibasihan kay si Kristo nag-ingon na sa Marcos 11:17 nga hinganlan kuno ang balay ug balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Universal, di ba? O Catholic kung moadto ka sa Greek, kombinasyon sa Greek. So mao na nga ang iglesia universal o Catholic gisgutan ng Obispo Ignacio. Gani na ay mga Adventist Brad Nicolay dili mo supak ana. Yes, di Di mo supak ana. Ang ilalang supakan kanang butangan og description nga Roman. O maya, Roman Catholic. Sa Catholic di sila supak. Kay muyon man sila nga makailapon yun ang iglesyang gitukod ni Kristo. Sa to pa Catholic, mo may pasabot ana. Brad Nicolay. Pero butangag Roman, diha na sila masupak. Pero para nato, Brad Nicolay, dili na siya against sa Biblia. Unang-una, watay mabasa sa Biblia, nga kung punan, dugangan o description nga Roman, sayop na. In fact, that's biblical. Ni tuman lang taan ang giingon ni Jeremias sa tagna. Sa Jeremias 31 ba to, Brad Nicolay, 21, katong butangag mga marka, mga timaan, no? o timaan, o ilhanan ang dalan. Oh. Now, kinsa man ang dalan diri sa bagong kasabutan gipasabot ana si Jesus Christ, siya ang dalan paingon sa Amahan. Unya kay ang iglesia iyamang lawas, sa ato pa masabot pwede pod tawgon ang iglesia og dalan. Kay lawas gud ni Kristo. Unya gipasabot man na sa buhat 24:14. Ang dalan gitawag nilag bakak. Ang iglesia. Oh, unya butangan kunog marka, butangan kunog ilhanan. Nya kanang pagbutang gud og Roman mo man na. Ano man kay ang nganong gibutangan siya Roman nga description para makahibaluta og asa na ang iyang kanang sentral, ang iyang pangkalahatang pamahala, ang sentro. Kay matag pundok ro na sentro para sa nang Iglesia ni Cristo ni Manalo, ang ilang sentro na as Pilipinas. Kay naaman po diri gasugod. Ako galing na obserbahan kung asa gasugod ang usa ka pundok malagmi tuwa po dito ang sentro, di ba? Ang Saksi ni Uba, ang ilang sentro tuwas Amerika kay dito gasugod. Ang Mormons mao gihapon na dito ang ilang utok kanang nagmando nila kay dito man gasugod. Ang Adventist mao pod, di ba? Oh. So sa atong naobserbahan asa gali magsugod ang usa ka pundok tuwa dito ang administrative body, di ba? Oh. Sa kang Kristo, Jerusalem gasugod. Jerusalem gasugod. Sa ato pa supposed to be ang sentro sa iglesyang gitukod ni Kristo Jerusalem, pero gipasabot niya Brad Nicolay nga ibalhin usa sa exegesis anang Matthew 21:43 nga nag-ingon sa diha nga ang gingharian pagakuhaon kaninyo wa may laing gitumbo kana ang katumang sa Jerusalem ang iyang katawhan pagakuhaon kuno didto sa Jerusalem og igatugyan so sa kanasod o lugar o katawhan nga magmabungahon kanang nasod o katawhan interchangeable na Brad Nicolay. Kay kung mayroong kag nasod na ay katawhan o mayroong po kag katawhan na ay lugar o nasod. O mo na nga itugyan kuno sa lain nga dapit o sa buhat 2:39 layo kuno na nga dapit sa tupa layo sa Jerusalem. Buhat 22:21 ang lugar mga nanimuyo ana Brad Nicolay mga hintil. So, murag maka-speculate na ta nga probably Rome. Rome, Brad Nicolay. Kay ang Roma, lugar man sa mga hintil. Kanabang hisgutan sa buhat 22:21. Unya, sa next chapter, sa chapter 23 sa Book of Acts, verse 11, pasabot na gyud ni Kristo. By way of parallelism, no? Nga, giingnan niya si Pablo, na buhat 23:11, Pablo or Saulo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So, sa daghang mga lugar na abtan sa iglesia, Tesalonica, Efeso, ug uban pa, Laodicea, ngano man nga ang giparalel sa Jerusalem ang Rome.
So makasigurado ta Brad Nicolay nga ang ipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro Roma. Kay iya man giingnan si Pablo or Saulo, baingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So Roma, Brad Nicolay, ang gitumbok diha. Makasigurado ta Nicolay nga Roma, tungod kay sa ancient and medieval history, natuman ng paghulagway ni Kristo nga ang lugar nga balhinan sa sentro magmabungahon pag-ayo ang iglesia. Katubang giingon ni Kristo Brad Nicolay sa Mateo 21:43 nga pagakuhaon nga na kaninyo sa Jerusalem, ako lang giparaphrase, og igatugyan sa usa ka nasod o usa ka lugar nga magmabungahon pag-ayo. So natuman sa Roma gyud na Brad Nicolay, sa ancient and medieval history do natay mabasa ang ingon ani. The church that's founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugot sa iyang madaogong pagkaylap sa Imperyong Romanhon bisan sa mga dagko kaayong kakulian, Brad Nicolay. O na? Unsa man ang mga kakulian, Brad Nicolay? Mga panglutos. Kay katong mga emperador pagano sa Nero, Diocletian o guban pang mga emperador nga galutos. Bangis man to sila. Pero nagdaghan no ng mga sakop nga Kristiyano, daghan galit na nga martir ato, Brad Nicolay. Si Pedro magali, si Pablo na apil ato, panahon ni Nero, no? So, mao na Brad Nicolay nga natuman sa Roma, unya sa Roma 1, Brad Nicolay, kana na lang siguro, Roma 1 sa 1:8 gisuportaan pod ang giingon sa ancient medieval history nga nagmabungahon gyud sa Roma, Brad Nicolay, no? Roma 1 sa 1:8. Roma 1, versikulo 6, naman sa 8. No? Yes, Brad Nicolay. Lakip ka kamo nga naa sa Roma, nga gitawag sa Diyos aron maiya ni Jesucristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Diyos aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Diyos nga atong Amahan o sa Ginoong Jesucristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, pinaagi kang Jesucristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ato pa, ang pagtuong Kristohanon nga naabot sa Roma, nagmabungahon. Kay nasangyaw man kuno sa tibuok kalibutan ang ilang pagtuong nadawat dito sa Roma. Oh, di ba? Gani, usa sa exegesis nga nabasa na ko na Brad Nicolay, prophetic ng paghisgot ni Pablo diha. Kay kung imo nang analyson, niadtong higayuna, wa pa biya kalukop sa tibuok kalibutan ang ebanghelyo. Di ba? So, kano sa ama na kalukop? Na sa atong panahon na ron, gani, wala pa gali tingali tibuok yun, kaya pa may mga lugar nga wa pa siguro mga Kristohanon. Bro Nicolay. Apa mga komunista, so, mga Muslim, no? Prophetic. Pero giklaro diha nga nagmabungahon jud ang pagtuo nga naabot sa Roma. So matuman nga mabalhin jud diha sa Roma ang sentro. Mao na nga gibutangan siya description nga Roman gipun-an ni adtong Council of Trent 1545, Brad Nicolay. O gi-assemble na tibuok gyud ang kanang Holy Catholic Apostolic Roman Church, gi-assemble gyud na giusa ni adtong Council o First Vatican Council 1870. Ang ilaraban ng Yam-idan Nicolay labi na mga INC, mugna lang na sa Katoliko bitaw. Pero doon na gibasihan ng Katoliko na kanang pagbutang og timaan. Jeremias 31:21. Maayo siguro basahon na, Brad Nicolay? Jeremias 31:21. Isang pangitao, no? Jeremias 31:21. Jeremias 31, versikulo 21. Butangig mga ilhanan o mga timaan ang dalan. Okay. Kanang bersikulo lapad kay na, daghang gipasabot ana. Basta naghisgot og dalan, then usa sa gamit ana nga tudling kung maghisgot tag description sa iglesia kay mayong dalan Jesus Christ. Ang iglesia dalan po buhat 24:14 butang nga ilhanan. Dili lang gyud ta magsaligog iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo kay daghang magamit-gamit ana. Mo bitaw prosbaan ng kwarta ni Kulay. Kanang kwarta kung magsalig kag nimtag 500 peso bill, ang Central Bank mo ingon nga delikado mapiki tani. Amo nang butangan nilag description. Di ba, Brad Nicolay? Kay may kag 500 peso bill, 100 peso bill. Then ang color pod more na imong tanahon. Mapiki yung ka na, no? Amo na nga kamo mga listeneron,
ay din mugtuo magdala og iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios. Tan-awa sa ang mga authority unsay ilang gibutang timana na. Kay kanang kwarta na to gibutangan na sa mga authority og description ang Central Bank. Di ba, Brad Nicolay? Ang iglesia ni Kristo po sa Biblia o iglesia sa Dios, kinsa may authority ana? Ang mga obispo. Kay sila may nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. So ang mga obispo mo'y mubutag timaan. Di ba? Logic, Brad Nicolay. Kay kanabit ang Central Bank, mao may mubutang og description anang matuod nga kwarta. Di ba? So, maupod, ang sumusunod sa mga apostoles, mga obispo, sila po'y mubutag description anang iglesia sa Dios. Na, ilan ang ibutang ang description? Una sa Council of Nicaea. O, katong Catholic, adi na to lisod to kanon kay ang gaingog Catholic si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Obispo man to. Di ba? O, ang pagbutang og timaan nga Nicaea sa katong apostolic, Iglesia Katolika, si Obispo Ignacio, obispo. Pag-ingog Apostolika, Council of Nicaea. O niya itong 325 AD. Grupo gihapon to sa mga obispo. Ang pagbutang o description nga apostolic dito, no? Apostolic to na akong giingon, Brad Nicolay. Okay, then sa Council of Trent, katong pagbutang og Roman, awahe. Na munang sa Apostles' Creed, wala butang ig Roman diha. Kay awahe naman tong Council of Trent, di ba? Muna nga sa pag-abot sa Council of Trent, gibutang nga Roman, valid na. Kay ang simbahan lagi, mga obispo, gitag-agahom pagdili o pagtugot, Brad Nicolay. Nataas man ni Brad Nicolay. Okay. Importante man po ni sa ato mga listener, no? So, mauna, dayon gi-asimbol na tanan sa First Vatican Council. Gi-asimbol. Himiyo sila chop-chop. Tanawa ninyo. Ang pag-chop-chop, doon ay bersikulos Biblia nga katumanan, Brad Nicolay. Jeremias 31:21. Mao na nga kanang kwarta bitaw, tanawon man gyud nato ang description para di ta mapiki. Mao na nga tanawon po nato nang unsa nang gibutang nga description sa mga obispo kay sila may authority mo butang description. Gibutangan nila Catholic, Apostolic, Roman Church. So kung dili ka mutuo ka nang piki nga iglesia ni Kristo. Nga walay description. O iglesia sa Dios uwatol lang tas nimtag para sa nang kwarta uwatol lang tag nimtag, Brad Nicolay. Mo gyud kay naamo gani, di ba, na iglesia ni Kristo to maigsoon din napoy gihanan pod og Church of Christ pod, no? Ngana din daghang kayo mo na nga maglibog ta kung ahagi tinuod na, no? Mo na tan-aw na to kinsa ang founder. Mga 15 minutos na lang, Nicolay, magisgot ag Santo Niño. Ako lang idritso, Nicolay, nga although sa sunod na lang po dagway nato isgutan ning may tungod sa Sabat, Brad Nicolay. Kay kinigong pagbalhin gikan Sabado nga to sa Domingo, dili man gud ni insigida kay tumanon pa tong old covenant niya kamatayon ni Kristo. So mao na nga si Kristo magrespeto gud anang Sabado kay katlabi na to nga pa siya mamatay, Brad Nicolay. In fact, kung tumanon jud tanang buhat ni Kristo nga Jewish practice niya, ang mga Adventist wa man jud makasunod tanan, Brad Nicolay. Kay si Kristo tigtambungan og pista o niya ang Adventist na may pista. Di ba, Brad Nicolay? So ang ilang gisunod katurang magtahod si Kristo og Saturday, pero si Kristo biya wala biya mag-ingon siya sa iyang mga wali nga ipadayon na. Iya lang nang girespeto. Samtang wala pa gyud hingpit naka-start jud og ayo ang New Covenant, kay ang New Covenant gud nag-start after na sa kamatayon ni Jesus Christ. So dito na gahinay-hinay mo manggali na nga gi-challenge ta nga asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsimba or nagkuan sa Domingo. Na mabasang taga-adlaw. Pero kanagong pag Domingo na ang mga tinun-an namang gud mo'y naghimo ana. Kay ang simbahan ang gitagaan magahom sa pagdili og pagtugot. Unya nadugmatize gyud ang pagbalhin ana sa awahin na Council of Laodicea. Unya kanang Laodicea mutuo ta ana kay na Christianize na. Mga obispo nag-decide ana. Ang inyong dili sa yuta, dili na ko sa langit, ang inyong itugot. Dili kayo mga apostol na gitagaan ana nga authority. Ang mga obispo makapanunod ana, Brad Nicolay. Dayon, muragdagan pag yun dapat na to hisgutan ana, Brad Nicolay, pero wa na tayo irog, udi na tayo kahisgot og Santo Niño. Ikaw kuno una, Brad Nicolay? Sa Santo Niño. Sige. Okay na maigsoon ang ato ang kasaulugan ron sa Cebu, no? Diyan na ang kapistahan sa Santo Niño. Muna nga, kini pong kapistahan sa Santo Niño, mo yun dugukan po nga kapistahan, no? Labi na yun ang Cebu, nga nahimo nga
sentro no sa Christianity sa Pilipinas. Unya kaning pagsaulog ni ini di po malikayan nga doon naging mga pangutana po no sa tumaigsuon nga mga dili katoliko. Unya atong tagsa-tagsa og pasabot kaninyo no atong paningkamutan nga kinigong word nga Santo Niño, Señor Santo Niño, pulong kini nga mga kinatsila no Spanish. Ang word nga Señor no do na ba tay igsuon pon nga nangutana dugay na nga mga panahon nga nagsenyor naa ba di both sabto na dunay junior no kay na may senior pero atong ipasabot nga kinigong word nga senior ang kinatsila man siya ang ipasabot ana means Ginoo no sa Binisaya o Lord sa in English ang mao ang atong Ginoong Hesukristo muna nga atong gibalik nga ang ninyo batang lalaki o ang santo balaan nga bata. Unya na sa Biblia nga atong Ginoong Hesukristo niagi gayud sa pagkabata no. Munang balaan nga bata naa sa kapitulo Lucas kapitulo 1 bersikulo 35. Ang anghel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios mo na nga Santo Niño no kay balaan nga bata. Unya lain pa nga kanang naa sa Santo Niño nga kanang lingin maingon na badayon ta dagway nga sama na bola no di basketball dili na ingon nga tuod bola man na kay lingin man na siya pero dili na ingon nga bola nga pang basketball no kun dili kana mao ang earth no ang kalibutan. Kaya makita man mo na sa drawing, earth man na ang kalibutan. Bali, Brad Nicolay, imong gihulagway ron ang kanang atong Santo Niño o unsay mga biblical basis, no? Una katong kanang, di ba, sa atong larawan Santo Niño naman ay murag baston ba na? Oh, baston. Oo. Dayon, unsa to? Ipadayon, Brad Nicolay? O na kanang lingin mo na ang earth, no? Oh, kaya kalibutan. naman na makita mo na sa kolor na drawing nga mao ang kalibutan. Kay sa wala pa buhata ang kalibutan, naanamadaan si Kristo, no? Nasa Proverbio, Kapitulo 8, versikulo 23, taman sa 28, no? Tanawa sa inyo mga Biblia, no? Sa gitawag man ni og panultihon, no? Ang Proverbio. Walang naana din ha, no? Unya ka nang yaang basto niya, nagtimaan man na sa pagkahari, no? Yes, Brad Nicolay. Authority. Kaya nga itong Ginoong Hesukristo, hari man siya. Nasa pinadayag 12:5 Brad Nicolay. Nga giingon diha nga siya nanganak og lalaki nga maong nagahari sa tanang kanasuran. So kanang baston diha kanang iyang gihawiran nga murag baston Brad Nicolay, simbolo na sa pagkahari ni Jesus Christ. Pagkahari, mo na nga nagani kapapod. Yan na man ang hari na mo Brad Nicolay, siya nanganak og lalaki nga mao ang magahari sa tanang kanasuran pinaagi sa ulisi nga puthaw. Mo diha na gikuha na base no. Kana po ang kuan sa ni Corona. Di ba? Nagtimaan na sa atong Ginoong Hesukristo. Simbolo sa pagkahari. Dayon katong kanang hawid siya og kalibutan Brad Nicolay. Na sa Hebrehanon 1:2 hangtod sa 3 atong basahon giingon diri. Ni ining kaulahi ay mga adlaw siya misulti kanato pinagi sa anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang pinagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinagi sa gamhanan niyang gipamulong niya. Mo na Brad Nicolay. So simbolikal na no. Dayon kanang ako nilang edit super Nicolay. Sige. Kanang nganong gitawag mag-senior. Sa Isaias 9:6 no atong basahon. Kay nataho alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag Dios nga gamhanan walay katapusang amahan. Mao na senior. Okay. Bisag bata pa siya pero naglimin na ang iyang pagkahari sa iyang pagkalabaw. Mayong gikaglabaw ang simbolo ana nga terminong gamiton amahan.
Di ba? Kay ang head of the family, amahan man. So, nagsimbolo gyapon si iyang pagkalabaw mo nang senior mo nang dili nato ba sabton og dili mao ba nga ano man gitawag man yung senior ang pagkabata ni Jesus Christ. Now, ang iyang pagka-senior nagsimbolo na sa iyang pagkalabaw o pagkaamahan, di ba? Oh. Di ba? Kanang ang ilagong sabutan ng amahan kanaramang na kay anak. Mahimo nga tawag kong kagamahan bisag wa kay anak. Oh, kana manggaling mayor, gobernador, tawag ko ginagamahan Brad Nicolay. Oo, nga ang isipong mga anak-anak ang iyang mga ginsakpan. Oh, si Kristo naman siya ginsakpan. So mao na nga pwede po sa tawag og senior kay labaw lagi siya. Oh, pero sa pamilya nila lahi po itong yung amahan po nga muhangad siya, di ba? Kaya ako bitaw Brad Nicolay, anak ko at the same time amahan, di ba? Oh, kaya naman ko'y amahan. Kay minyo man ko, naman po ko'y anak, amahan po ko. So, anak ko at the same time amahan, mao po si Kristo. Sa iyang pagka-anak, so na siya amahan, muhangad siya sa langit, amahan ko. Pero kay labaw man siya, pwede po ta moingon ni Kristo, tatay, amahan. Kay labaw man siya na to. Parehas nga ako, Nicolay, mayon ko sa pari, amahan, kay labaw man siya na to sa simbahan. Brad Nicolay. So mo na nga, senior. Okay, ang atong Ginoong Jesucristo, God, Diyos man usab siya, God. Mo na nga, ang amahan o ang anak, nagkahiusan na sila, no, diha sa kinaiya nga pagka-Diyos, mo na nga, pwede sa tawgon og amahan. Moingon sila, Brad Nicolay, kanang Santo Niño diya sa Lucas 1:35, dili man na ribulto, di man na estatwa, kuan man na kanang buhi man gyud na kadto man ang bata pa si Kristo, no? Kay ang uban Brad Nicolay nakahibalo na sila nga kanang balaang bata diya sa Lucas 1:35, Holy Child sa in English. Sa Spanish nga Biblia ana Santo Niño. Mo nang di sila mosupak anang Santo Niño. Si Kristo kuno na. Motuo sila pero supak lang sila kay kana kuno atong Santo Niño ron ribulto. Now atong ipaklaro Brad Nicolay nga lahi tong buhi nga Santo Niño katong bata pa si Kristo pero lahi po na iyang larawan. Paras ba na ako, Brad Nicolay? No? Kaya hinumdum ko atong debate sa una, Brad Nicolay. Kana inyong kuwan, di mo na mutubo. So, ang pagtubo ang larawan man. Akong larawan, dili na mutubo. so, kanang atong Santo Niño, representation na sa pagkabata ni Kristo. Unsa may logic, Brad Nicolay, nga dili daotan maghimotag representation. Dagan ta sa Exodo 25, 17 hangtod 22. Ang Diyos nagpahimo ni Moses og duha ka larawan sa kirubin. Sa man ang kirubin, anghel. Representation sa mga anghel. So dili mo supak ang Diyos maghimo tag larawan o ribulto isip representation. Supak lang ang Diyos maghimo tag ribulto kung ipaka-Diyos. Di ba, Brad Nicolay? Kaysa Exodo 20 versikulo 3 ingon man siya ayaw pagbatog laing Diyos. Mao mo bitawng niingon din siya nga ayaw mo paghimog ribulto bisan dagway sa lalaki o babae di kamuyokbo. Sumadahon na daotan lang gyud ang paghimog ribulto Nicolay kung ipaka-Diyos. Pero kung himuong representation, wa na gibawal. Himuong simbolo, wa na gibawal. Kay nasa Salmo 74, 1 hangtod 9, ang templo sa Dios, ang katawhan sa Dios dunay mga balaang simbolo. Nga gihulagway na Nicolay sa Ezekiel 41, 15-20 nga mga larawan na sama sa anghel. Gani napagali dayan-dayan nga larawan sa leon. Mga larawan. Unya ang anghel pagyud gi klaro diha naagyoy dagway sa tao, naung sa tao. Balaan. Oh. So kanang atong simbahan Brad Nicolay pattern na sa templo sa katawhan sa Dios sa daan nga naadyoy larawan Brad Nicolay, no? So dayon atong kuno dungagan no ay mo ang gipaambit nga nindot kay nga naiskutan. Nga kini naa sa 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 14 no taman sa 16 nga mao sad ni ato ang ikapaambit nga dili gyud ingo nga absolutely nga gidili ang pagsayaw no kay kanigong sa Santo Niño sa image sa Santo Niño do na mangoy gitawag natog sinulog dance no. Nga nagsayaw-sayaw ta atubangan sa iyang larawan. Nyamingo na po din sila ang tanawa, pariha lagi niya sa Exodo nga gisayaw-sayawan, pero dili ito mao, no? Kay kato larawan man to sa mga pagano. yes. May kaning ato ang larawan nga gisayaw-sayawan, secret man ni kay representasyon man sa itong Ginoong Jesucristo. Nga wala gid na gidili kay mismo sa 2 Samuel 6 kapitulo 13, no? 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 13 tama sa 16, Yes. lagi nga mga diri sa
15 nga busa gidala ni David og sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo inubanan sa mga singgit og tingog sa trumpeta. Sa pagsulod na sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa syudad ni David, si Mikal ang anak ni Saul milantaw sa bintana og nakita niya si David nga naglukso-lukso og nagsayaw-sayaw at tubangan sa Ginoo og wala siya mahimuot sa gibuhat si Nindot, David. imong gibasa, Brad Nicolay. Oo. Gingon diya nga si David ni sayaw at tubangan sa Ginoo. Pero actually, Brad Nicolay, dili gyud ingon nga ang Ginoo na naog nga mao gyud giatubang ni David. Oo, ang yes. ang gisayawan diha ni David katong sudlanan. Sudlanan sa kasabutan nga sa sulod ato na dito ang papan nga bato nga gisulatan sa pulong sa Dios katong napulo kasugo ba. Sa to pa ni sayaw si David at tubangan sa sudlanan nga naay pulong sa Dios. So kanang atong sayaw, Brad Nicolay ron, nagsayaw po ta atubangan sa pulong. Kay kanang santo ninyo na to, pulong mo na. Kay kana si Kristo mo man ay personal word of God sumala sa Juan 1:1, di ba? So mao na nga dili pinagano na kay ang atong pagsayaw pahinungod man gyud sa Dios. Kay si Kristo Dios man. Oh, na ang pagano nga sayaw, Brad Nicolay, kadtong magsayaw ka ni Baal o mga Diyos. Pero kung musayaw ta ni Kristo, kay si Kristo man ang santo ninyo, so dili na pinagano, Brad Nicolay. Yes. Kay ang pagkulit dili man absolutely nga gidili, no? Kay ang pagkulit gani kaalam na nga gihatag sa Dios, no? Exodo 35 bersikulo 31 taman sa 35. Unya atong tiwason to, Brother Silbert, no, nga sa 17 nga gidala nila ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sulod sa tulda nga gibuhat ni David alang gayud ni ini. Gihalad ni David ang mga halad sinunog o mga halad sa pakigdait at tubangan sa Ginoo. O sa pagkahuman ni David og halad sa mga halad nga gisunog o sa mga halad sa pakigdait gipanalangina niya ang mga tawo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan. Mo na maigsuon nga do na pag prosesyon, no? Biblical po na. Biblical kay Brad Nicolay, no? Kay kana, di ba, magsayo ta at tubangan mag-representation o ribulto ba, no? O, niya, mo man to'y gihimo ni David. Ni sayaw sa atubangan sa Ginoo, pero actually, representation ra iyang giatubang, no? Katong sudlanan, nga nailarawan si Kirubin. Di ba? So, dili na daw ta na itong gihimo nga magsayaw ta atubangan sa ribulto. Basta representation lang. Di lang himo na itong Diyos ng ribulto. Okay, sige Brad Nicolay. Wala man tayo kong oras, no? Doon lang tayo gamay nga ipabalo nga kagahapon atong January 18 a 19 nagmalampuso ng ato ang DOPIM Bible Apostolate Convention, no? Nga ikaunom diya sa Siayan sa Buanga del Norte sa atong diocese sa Dipolog, no? Uban sa ato ang Obispo Severo Caermari og ni Archbishop Martin Humuwad, no? Sa Osamis nga sa maong kalihukan. Then daghan salamat kayo sa inyong pagpaminaw, no? Kay wala naman tayo igong oras. Sunod na punta Domingo pohon sa maong oras o istasyon. Ako ibalik sa atong technical side si Sir Expedito Tax Ilumba. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.